Maayong adlaw mga kasumbanan. Ay nangutanan ako. Adventista di ay ka ning unsa may imong relihiyon sa dili pa ka Adventista o Adventista na kang daan ang imong mga parents. Ingon ko ako mga parents dili Adventista. Ako ang na-Adventista. Ang akong relihiyon Katoliko. Ang akong mga parents Katoliko. Nganong ningbalhin man kag Adventista? Unsay hinungdan nganong nibalhin man ka og Adventista? Mao na nga pangutana ang atong tubagon. Himong mabati ang Sumbanan TV. Ang Sumbanan TV matud kanimo sa sumbanan sa panginabuhi, sumbanan sa trabaho, ug sumbanan sa kamatuoran. Ang Sumbanan sa tanan. Ang Sumbanan TV magaingon, siya nga dunay kahibalo, lig-on og prinsipyo. Apan ang kulang sa kasayuran, huyang ang baruganan. Paminawa ang Sumbanan TV. Ako, mibalhin ko og Adventista, gikan sa Katoliko. Dili tungod kay wa ako ganahis Katoliko. Ang Katoliko maayo. Wa gyud ko'y ikasaway sa Katoliko. Ang ako lang kay akong nasayran nga ang Katoliko wala kaayo mo sunod sa balaang kasulatan. Og nasayran ako nga ang Adventista maog yo'y tinuod nga nagsunod sa balaang kasulatan. Sa dihang na Adventista nako, akong nahibaw-an ang mga musunod nga pagtulunan sa balaang kasulatan. Unsa maning musunod nga mga pagtulunan sa balaang kasulatan, ang pagtuon sa balaang kasulatan. Ang ikaduha, nasabtan nako ang tagna sa Daniel 2. Kana bitong sa Daniel 2, basahan ninyo na. Nasabtan nako na og maayo. Muna nga nibalhin kog Adventista. Ang ikatulo, akong natun-an nga si Kristo mobalik gyud dinhi sa yuta. Pinaagi na sa balaang kasulatan. Ang ikaupat, akong natun-an nga doon na di ay mga ilhanan nga si Kristo mubalik dinhi sa kalibutan. Ang ikalima, akong nasayran sumala sa balaang kasulatan, doon na di ay adlaw sa kaluwasan ug doon na po'y adlaw sa Ginoo. Ang ikaunom, doon ay katapusang 7 kahampak. Mao nay pagtudlo sa balaang kasulatan. Ang ikapito, doon ay milenyo, kanang 1,000 ka tuig nga gitudlo sa balaang kasulatan. Ang ikawalo, doon na di ay katapusan ang mga dautan. Ang ikasiyam, doon ay atong puloy-anan nga bag-ong Jerusalem. Ang ikanapulo, akong natun-an sa balaang kasulatan ang balaod ug ang ebanghelyo. Ang ika-11, kanang tagna, pinakataas nga tagna nga naa sa Biblia ug kini natuman sumala sa kasaysayan. Pero kay ang Biblia may nag-ingon kanang tagna nga 2,300 ka mga tuig nga paghitabo. Sayo lang kag 2,300 ka mga tuig paghitabo. Naa na sa Biblia. Unya, ang ilhanan ana nganong tinuod na kay kung imong basahon ang Biblia sa 2,300 ka mga katuigan, tukma kaayo ang kasaysayan. Kung magtuon ka ng 2,300 ka mga katuigan nga tagna naa sa balaang kasulatan, makaingon ka, uy, ang kalibutan mura maggibutangan og kalsada. Mura mag na ay release sa train ba nga dito nagsunod ang kalibutan. Unya, di man pud malilong kay ang kasaysayan na may mga data, may mga panghitabo nga mupamatuod pod nga nagsunod sa balaan nga kasulatan. So grabe, dito ko nisamot ang akong pagtuo sa Adventista. Ang ika-12, ang hukom investigatiba. Abi nila ang pagtudlo sa Adventista, pagkaon ra, baboy ra, o adlay papahulay. Mauna. Pero kung magtuon gyud ka sa balaang kasulatan, ma-Adventista gyud ka. Kay kanang hukom investigatiba, kanang investigative judgment, maganahan gyud ka kung imo nang matun-an sa balaang kasulatan. Maganahan gyud ka. Ang ika-13, mao ang balaod sa Dios. Ang ika-14, ang Sabado sa daan ug bag-ong testamento. Mo man ni wilnon kayo nga
ginatabangan sa uban yun kining ang Sabado sa daan og bag-ong testamento. Ang ika-15 ang sinugdanan sa pagbantay sa adlawng Domingo. Kanang sinugdanan sa pagbantay sa adlaw Domingo mahibaw-an nimo na sa balaan kasulatan mga kasumbanan. Unya mo tukma pud na siya sa mga kasaysayan. Mao nang ika-15 na akong natun-an sa balaan kasulatan. Ang ika-16 akong natun-an si Satanas ug ang iyang binuhatan. Iyang buhat ug ang katapusan. Si Satanas, ang iyang buhat ug ang katapusan ni Satanas. Ang ika-17 nga pagtulunan sa Biblia nga akong nahibaw-an, kahimtang sa mga minatay. Unsa di ay giingon sa Biblia kung ang tao mamatay. Natun-an ako na. Pinaagi sa akong pagka-Adventista. Ika-18, ang pag-ampo. Usa gina katapik mga kasumbanan. Kung unsaon na to pag-ampo, unsa day pamaagi sa pag-angko. Ang ika-19, ang pagtuo og buhat. Kung imog yung tunan ng balang kasulatan, mahibaw-an nimo ang pagtuo og ang buhat. Unsay relasyon ni ana sa Biblia ra gyud. Ang ika-20, ang pagtulunan sa pagkaon. Tungod sa pagkaon. Naay pagkaon nga para sa kaluwasan, naapoy pagkaon nga para sa kalawasan. Muna ingon nila nga ang doktrina sa Adventista kay baboy raman og igpapahulay. O kada kay mo ra may sigahagisgot. Di man sila Adventista. Ilaha ang pagtan-aw lang man sa sayop sa Adventista. Wa nila mahibaw ikon unsa di ay gyud ang tinuod nga pagtulunan sa Adventista. Ang mahitungod sa pagkaon, ikapila to nga topic, ikapila to nga pagtulunan sa Biblia, ika-20 na. O, kung mag-isgot kag pagkaon, ika-20 na nga pagtulunan. Ang ika-21 nga pagtulunan, pagsugal og ubang mga bisyo. Kung manugal ka, dili na pwede. Labi na ng ubang mga bisyo. Inom, uban pa din nga mga kailayan, mga bisyo man na. Natun-an ako na sa balaang kasulatan, mga kasumbanan. Ang ika-22 nga pagtulunan, pagbisti nga Kristohanon. Nang atong mga sinuluban ba? Naa na sa balaang kasulatan. Ato nang matun-an. Mo na siyang ika-22. Ang ika-23 nga pagtulunan nga naa sa Biblia, ang Espiritu sa tagna. Sa unang panahon atong nahibaw-an nga dunay mga manalagna nga gipili sa Ginoo. Muna gitawag og Espiritu sa tagna. Hangtod sa panahon ni Kristo, naay mga manalagna. Natun-an ako na mga kasumbanan. Ika-23 na kapagtulunan sa balaang kasulatan. Ika-24 nga pagtulunan ang mga ikapulo ug mga halad. Naagi na sa Biblia. Diha lang nako na nakaplagan sa dihang na Adventista nako. Kay gitudlo man na sa Adventista. Pero dili na sa Adventista. Gikan gyud na sa Biblia. Ang ika-25 paghinulsol ug pagkakabig. Ika-26 nga pagtulunan ang mahitungod sa bunyag. Kay kanang bautismo na day nay pamaagi unsaon pagbautismo. Dili na basta-basta. Kung imog yung sundon ang balaang kasulatan na ay mga pamaagi ana, mga kasumbanan. Ika-27 nga pagtulunan. Mga tulumanon sa Iglesyang Kristohanon. Ang Iglesyang Kristohanon na ay mga tulumanon. Sa Biblia na magsukad. Unsa na nga mga tulumanon ato gihapon ng ako agihapon ng natunan. Mo nang ika-27 nga pagtulunan sa Biblia. Ang ika-28 nga akong natunan, nag-ingon din na ang matag-usa nga tumutuo, saksi, mahitungod kang Hesus. Ang pagsaksi, mahitungod kang Ginoong Hesus. Mo na ang ika-28 nga pagtulunan sa balaang kasulatan nga akong natunan mga kasumbanan. Hinungdan nga nahimo kong Adventista. Dili na tungod kay ang ubang relihiyon dautan. No. Tanang relihiyon maayo. Tanang relihiyong maayo. Pero dili tanang relihiyon nga nagsunod sa balaang kasulatan. Mao lang na. Kung maayo man ang imuhang pundok, well and good. Maayo kay mas makatabang man ang muanha kag usa ka pundok. Wala nako magkatoliko kay daghan pagtulunan nga wala sa balaang kasulatan. Mao lang na. Mao ra gina. Pero mingon kag kinaiya sa tao, bisag asa kaga pundok na ay palahubog, na ay hinabako, na ay mga libakiro, na ay mga libakara, bisag asa ka. Bisan sa Adventista naa na. Pero ang kaluwasan individual. Mao na nga bisan pa og maghubog-hubog sila, magpabilin ko nga magsunod sa Biblia.
Og dinhi nako ni nakatunan sa Seventh-day Adventist. Katong akong gipangsulting nga mga pagtulunan, wala to gitun-an sa uban nga mga pundok. Mao na hangtod karon nagpabilin ko nga usa ka Adventista. Dili lang kanang 28 akong natun-an nga topiko. Daghan pagi kaayo nga mga pagtulunan nga akong natun-an sa dihang na Adventista ko. 28 ka tema nga akong natun-an mga kasumbanan. Fundamental ra man na siya. Na may uban nga mga pagtulunan nga kinahanglan pud nato mahibaw-an sumala sa Balaang Kasulatan. Basta di lang masupak sa Balaang Kasulatan, sundo na to na. Pero kung supak na sa Balaang Kasulatan, di nato na sundon. Sa mga kasumbanan, mautoy hinungdan ngano nga nagpabilin ko sa Adventista. Kung doon naman mo'y mga pangutana, kalabot sa ako gipadayag karon, i-comment lang dito sa comment section. Pangutana mo. Kay unsa inyong pangutana dito, ato ng tubagon dinhi sa atong programa. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw dinhi sa atong tulumanon Sumbanan TV. Imong nabati ang Sumbanan TV, programa nga nagtubag sa imong mga pangutana. Pangutana may tungod sa imong pagtuo, pangutana may tungod sa imong trabaho ug negosyo. Sumbanan TV, hinumdumi ang tanan sa kalibutan, adunay sumbanan. Kung doon na kamoy pangutana, ipangutana dinha sa ubos sa comment section kay ato kanang tubagon dinhi sa atong tulumanon. Kay adunay ginaingon, siya nga adunay kahibalo, lig-on og prinsipyo, apan ang kulang og kasayuran, huyang ang barugkanan. Daghang salamat.